Ada makita. No. Ay ni pilits lubi. Sa din mga kikiat. Paano siya eh? Sana. Ki is agta. Sa agda din nga na bulka. Pilit sa lubi. Ha? Awa, ako to sulukon mga kita no. Ki lagi na sa agta. Awa, ako to sulukon mga kita. Ah. Ako to sulukon dali humok kayo sa tanan. Sloka ko to sloka. Ano? Slokon ko na niya makita. Ay, kay bulka. Sloka. Unsam na eh. Sa din mga kit. Kiba mo mga kit unsa ni? Gutik tuyok mo. Oh, ni ka din makita. Murag us aul. Gutik tuyok. No, kiba mo yan. Kiba ka ni mga kit. Huwag gani. Ikaw kibaw ka. Nagubaw. Huwag gani ka kibaw. Sila na ba? Pangutan isa tay. Bungutan na ba sila? Unsa day man ni mga kikita ing na to tay? Ambot ni mo. Nabuan ka. Awa. Ni ka din. Bungutan na. Awa mga kit na. Ito sulok dayon. Di bitaw ko na ba mushroom. Mushroom na. Mushroom nga rong. Buwan na. Tapi usa din eh. Aman. Suno. Mushroom lagi na. Mushroom na. Mushroom nga Pilit. rong. Mushroom nga rong. Pilit na na mushroom. Ha? Mushroom. Mushroom lagi na nga rong. Awa. Awa gan humok kay sa tanan. Mga kanang pasilita ko na. Ay, kapa ka. Nila. Ha? Ano yung buslot Saan na be? Nagbuslot. Buslo. Na, balay si anay mga kit na. Hindi na balay nimo. Balay na sa anay. Balay sa anay. Anay ko po. Una. Unsa man ang Tagalog ng anay? Kibang mga kat. Oh, matanan na sa. Wala gimi kibaw. Mga kat. Nagbuslot gamay kayo mga kat. Asa buslot? Nagbuslot. Di na balay si Duwindi dai. Buwan ka. Wala ni Ara. Ara. Ara agad. Naningkamot ang anay sa pagbalay. Ha? Balay na sa anay? Oh, Termite. Sa in English termite. termite. Ang in English sa anay kay termite. Ha? Termite. Sam to? Namigos. Bawag na ka sa migas. Gamay kayo. Oo, na-get na. Balay gina sa. Aron mo ni balay sa anay makit magtapok ba. Napa ay. Napa. Kondo parang nono. Napa. Say mapa. Mapa. Unsay Napa. mga- Napa. Unsa? Napa. Napa. Bola. Ano yun ba? Tara. Saan ka nalap? Itago ni Kajin. Gamay saging. Nagpasalipod sa ni Kajin sa gamay nga saging. Unsa na loyon mo ba? Murag nagdunggan. Dunggan ha duwindi. Ha? Unsa na? Lubi na. Lubi. Tiya dunggan sa agta. Bola. Bola naman ka day. Ha? Sige, butang huna-huna na. Nagsige ka tanaw na no. Ha? Sige ka tanaw na no. Unsa sig tanaw? Kana, ingana nung nalubi mo na. Lubi. Ni Kajin nagpasalipod sa gamay saging. Wah. Wah. Gamay kay mga Tara, katungkuan makiat ba. Murag dunggan. mushroom. Mushroom. Mushroom kuno na ingos ni Kajin. Unsa may Bisayas mushroom? Unsa Bisayas mushroom? Mushroom kay po na to. Ha? Mushroom kay po na. Ang Bisayas mushroom, uhong. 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 Wala ko gibaw. Nya ang Tagalog kabuti. Kabuti. Oh, gibuti. Kan Tagalog. Kabuti. Tagalog saging ka mo tan-aw ti Tagalog saging. Kitas ngipon dagko.